lola ni mo, Pearl. Si lola ni mo siya na inahan ko ni mama ni mo, Pearl. Ikaw, ako, lola? Lola? Lola ko si mo, Jinjin. Lola, I love you, Lola. I love you. Love you too, Apo. Ayaw na. Hirap ko na. Jinjin? Mama ko, Jinjin. Jinjin, may emosyon ka. Dili ka retarded. Ako, nahibaw ko. Ang pag-iyaran ni mo sa gusto. Nahibaw ko nga magkamao ka ra. Dili ka retarded kay doon na kay emosyon, may pagbati ka. Ako, promise. Isaad ko ni mo. Ibukbuk ko nga na ni mo akong expertise sa pagtudlo. Marisign ko sa akong pagkamaestra. Ug ikaw na ang akong tudluan. Ako na isaad ni mo. Basta mamaayo ka lang. Ha? I love you, Lola. Sa'yo ako. Ang imong apo na guwapa. Ikaw, Dili retarded. ikaw pala mo gagos ni. Siyempre, ingon ka pa niya na kaway tahod. Nahibaw ka, special siya. Nakakita ka man. Dai! Patihala mo papa, dai! Wala yung labanan, dala na kita, dai! Madaran cara ka! Ikaw, murag wag tingali ka madisiplina sa imong inahan, no? Ha? Nagkasabot na ako sa ning imong igsuon? Okay, ano na mahilabot na ako, ha? Ako, ako ni mo na! Nakita ko na mahilabot na ka? Ay, kung ano, ha? Ikaw, kung lang ka madisiplina sa imong inahan! Ako ang disiplina ni mo, ha? Nakawa ka din, ha? Nakaw na! Ayaw ka sa disiplina! Palihan ka na ka! Ha? Agad! Sakit na ba ang takon? Uy, marang lansa numero 4! Ma'am, patungo ko kanila. Ma'am Perla, kung ni Sir Vincent, kay basta kung kunong ka. Kung ito yung mahurot, ako na lang kunong to. Doon man to ka, no? Ah, Si Jinjin, ayaw siyang pasagdi, ha? Ayaw siyang palakta. Kung musuroy, ayaw tugunti, ha? oh, dili na. Bantayin siya palihog. Sige ma'am, di na ako pag-awsan mo, ma'am. Oh, Di na sige. gawas Jinjin. Sige, doon. Mga tumi sa ospital, Apo, ha? Oh. At doon na mo si Lola. Jinjin! Happy birthday to Jinjin Pearl! Jinjin, kakaon nyo, Jinjin! Kanya, saan ka na natin na to? Ako! Pamalagyan niya, saan ka na natin? Apil nila kayo, kung Ay, kwarto. no! Oh, Jinjin, itong ako, Jinjin! sila pwede na yun. Ako pag-awsan ka din eh. Makasapantang doon. Nakaka mapatay yung gawa ni nun ba? Malitar mo ka na silver. Oh. Promise ka, Jinjin! Di man kiaan! Ay, yung laming taon na yun. Malungin taon ka dahil. Kasi pa, duhan niya ang bilangguon niya. Ani na ikaw ang kako. Sige na, iso niya lang sa kwarto nga to dahil. Uy, Uy, Jinjin! Ay, doktor! Oo, tanan! Imo inom na yung doktor! Iinom din! ay, hindi tayo makahubog ng taon. Uy, hindi ka magiging. Mahuhubog ka ba, Vincent? Ikaw, Papa Vincent, honey! Uhubog ka nila! Vincent, Papa Vincent! Sige! Kiss, Papa Vincent! Kiss, Papa Vincent! Kiss, Papa Vincent! Opo, Vincent! Vincent! Jinjin, anak, inahuli ka ng tinuloy mong isulti. Hindi ko makaibos pag yung mga muli mo. Hayop ka! Hindi ko yung nakasalpahin. Hindi ka lang tinuod. Balikan ka! Nangibinin siya si Jinjin! Kung ako mismo nakasaksi mo, dito ka magatok sa kwarto ni Jinjin! Pinamahal ko si Jinjin. Buktong na rin pamiya. Ako lang ay
Perla. Kung ingo naman lang ganin ni, mas mayo sigurong dalon ko na lang sila sa probinsya. Perla, maghangyo ko nimo. Ayaw maabuta na magkahukom ko. Nga ipalayo kong kita nimo ang imong anak o ang imong apo. mamay mo ba? Gusto kong kalinaw. Kabuot lang biyahe ko. Doon na mag-ibuhat, ma. Para sa ako sa eskwelahan. Kung may gusto nimo. Pero ti Manny Perla, mapuno na gani ko. Kawan-an kag anak, kawan-an kag apo kay danon ko sila sa probinsya. Di ba ina? Ano ba tayo sa tuon sa tubay? Naghan! Nagtuo kami po gago Perla. Kapit na niya ka. Nanawag ka sa presuhan, ha? Kalaway sa Diyos. Sapos nahatagan og parol sa presidente. Oo. Lethal injection mo angay nga silot ni mo, Vincent Peruela. Maunay gusto. May mo ba? Ayaw pagbinaot. Kapit na niya ka man. Ha? May mo ba, Vincent? Ayaw na pakita pa nga itong pinaganan. Hinahinan na nakalimot ng mga tao nga itong mga silingan sa skandalong imong ibuhat. Kalimtimigay mong pamilya. Utang buot. Layas! Layas na, Vincent! Layas! Palayo na! Ayaw mo magpalayo ko. Pero tuguti lang kung na makasumpong ko ninyo. Kalimtimi. Gusto kong matambalan ang akong kamingaw ninyo. Vincent, kana lang sakripisyo nga ako pangayon, di ka